Mi parada ang mga estudyanteng atleta, mga coach ug mga opisyal gikan sa 5 ka mga rehiyon sa Mindanao ato sa kick-off ceremony sa Cluster 4 Pre-National Qualifying Meet sa Palarong Pambansa 2023 sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex sa Tagum City kagahapon sa hapon, Hunyo 4. 2,000 ka mga delegado gikan sa Regions 10, 11, 12, 13 ug BARM ang misalmot sa aktibidad. Tumong sa Pre-National Qualifying Meet sa palaro karong tuiga nga maminosan ang numero sa delegasyon ug dili na mulungtad og dugay ang mga dula ug makunhuran ang gasto nga walay pag-ubos sa kalidad sa dula. Sumala kang Education Assistant Secretary ug Palarong Pambansa Secretary General Francis Cesar Bringas kinsa opisyal nga miabli sa himuong padula sa Davao del Norte. Pinaagi sa pagpatingog sa Gong of Unity and Resilience nga kini ang pinakaunang pre-national qualifying meet nga gihimo sa Mindanao. Sa mensahe ni Davao del Norte, Governor Edwin Hubahib nga gibasa ni Provincial Sports and Youth Development Officer Giovanni Gulanes ato sa aktibidad, gisay sa iniini ang gahom sa sports isip himan sa pagguba sa mga babag ug ang pagtukod ug panaghiusa sa mga Mindanawan ug gihangi usab niini ang kaimportansya sa pagkamatinud-anon, respeto, pagsalig ug teamwork nga mao'y foundational values nga kinayanhon sa sports nga ang nesgutang kalihukan naningkamot nga isilsil sa mga batan-ong henerasyon aron sila mahimong produktibong lungsuranon sa nasud. Magsangka sa team sports sama sa baseball, basketball, football, futsal, sepak takraw ug volleyball ang mga atleta. Top 2 regional delegations sa cluster ang mo-advance sa 2023 Palarong Pambansa gikan Hulyo 28 hangtod Agosto 5, 2023 nga himuon sa Marikina City sa kauluhan. Napili ang Davao del Norte isip host sa Cluster 4 Pre-National Qualifying Meet sa Palarong Pambansa 2023 tungod sa malampusong pag-host niini sa Davao Region Athletic Association kun Davra ang meet niadtong Abril 23 hangtod 28 human ang tulo ka tuig na pagpaundang sa susamang mga aktibidad tungod sa pandemya. Best among the best players ang ipadala matag cluster sa himuong Palarong Pambansa 2023. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.